Ubay-ubay gayud ka og simbahan nga maduaw kung ikaw mo bisita dinhi sa lalawigan sa Subo. Karon duawon nato ang simbahan sa Santander. Mao kini ang St. Gabriel Parish Church, established in 1897. Matag tuig apil giduaw usab sa gobernadora kining simbahana. Halos tibuok simbahan sa habagatang Sugbo iyang bisitahon. Ang sunod nga simbahan nga atong bisitahon maong simbahan nga nagagina og tulo ka sunog. Apan bisan pa man sa maong katalagman, sentro gyapon kini sa pagtuo sa katawhan dinhi. Gani daghan kayod mo bisita ug namalandong. Kini mao ang Immaculada Parish Church sa Oslob. Diba interesting kayo ang mga simbahan dinhi sa lalawigan sa Sugbo? Historical pagyud kayo. Aside sa Immaculada Parish, aduna pa ilaing parokya nga imong makita dinhi sa Oslob, ang St. Joseph Parish Church sa Nueva Caceres. Laing makasaysayan ng simbahan nga atong sunod duawon, mao ang simbahan sa Buloon. Kinsa may dili madani aning simbahan nga nagatubang sa kadagatan. Kini usa ka pseudo-baroque rococo style. Mao kini ang Nuestra Señora Patrocinio de Maria Parish Church, the oldest remaining original church in Cebu. Ang maong simbahan napakita og intricate carvings. Tataw sa mga struktura nga karaan kayo kini ug panahon pa kini sa mga Espanyol. In the year 1599, Buloon Church was founded under the administration of Carcar Church. Ug tuig 1690, nahimo kining usa ka independent parish. Duawon usab nato ang simbahan sa Alcoy. Mao kini ang Santa Rosa de Lima Parish, established in 1890. Daghan usab mudag sa dinhi, especially panahon sa Semana Santa. Adunay daghang magvigil. Ang mga Sugbuanon nagpailala nga mga relihiyoso. Next stop, mao ang simbahan sa Dalaget. Ang San Guillermo Parish Church. Ang pagkakaraan sa lungsod makita ani ilang simbahan nga natukod tuig 1771. Makita nato ang mga intricate carvings. Swerte kayo ta kay hangtod karon, well preserved gihapon kini mga simbahan dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Panahon na para bisitahon ang makasaysayanong simbahan sa Argao. Dinhi sa kabisera de Argao nahimutang ang Archdiocesan Shrine of St. Michael the Archangel. Ang parokya natukod tuig 1703, gisugdan pagtukod ang simbahan tuig 1734 ug nahuman tuig 1788. On September 23, 2003, a decree of conferment from the Archdiocesan Chancery declared the Church of St. Michael in Argao as Archdiocesan Shrine. Makasaysayan ng gayon matag simbahan ug hantod karon nagpabilin kining tipik ug gabahin na sa kabilin sa matag lungsod ug syudad. Nagpakita nga sa unang panahon ang ilang mga pamaagi sa pag-construct ni ining mga simbahana, ila gining gihimo nga gilantaw nga kining mga edipisyo mo last for centuries. Ug nagpasalamat ta kay ania nagpabilin og nahimo gani nga atong mga bahandi, no, as our treasures. Ug isip last stop, duawon nato ang simbahan sa Sibonga. Nakita karon diri sulod sa simbahan sa Nuestra Señora del Pilar, lungsod sa Sibonga. Tuig 1830, nahimo kining usa ka independent parish.
Kini mao ang Nuestra Señora del Pilar Parish Church. People from different walks of life mobisita gayud aning mga simbahan, mapa Holy Week man o ordinary days aron mamalandong. It is just a fitting manifestation nga mga Subuanon gawa sa pagkamabi-abihon, mga relihiyoso gayud. Nagpasalamat gid ko nga niabot ko ni ining ikasiyam na nga paglibot sa South sa atong mga simbahan. Akong nahinumduman ang tanan, ang struggles, ang mga challenges nga atong na face, no, nga atong natubang sa sulod ni ining siyam ka tuig. Apan always realizing there always are little miracles na ay mga gagmayng milagro gyud kanunay nga gihatag sa kahit as-an nato nga nakahimo ra pod nga atong natubang ning mga hagit o ato ra pod na pangitaag solusyon or pamaagi nga na atong nabuntog ning maong mga hagit. Walay duda kada simbahan nga atong nadua mo simbolo kung unsa kahugot ang pagtuo sa mga Romano Katoliko dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ako si Matt, ug nahuman na nato pagduaw ang mga centuries-old churches dinhi sa Bagatang Sugbo. Oras na para kamo na usab.